inusara sa paglawmog sa guma, magtabangan ayog pira pataas. Muhayag ang kangit-ngit, pinaagi sa Ginoo. Ikaw o ako, Nako'y painomdum sa tanan na kita ang milagro. Kano Di malikayan kung kinaiyahan maningil kapakyasan sa kadaghanan ang ay bakining pasangil makaaginod pakaha sa mga linog pagbaha pagbutos sa bulkan pagkahugno sa mga yuta bagyo nga kusog dakong kalayos maong sunog mga sakit makatakot butos sa pusil nga makabungol daggan ang nakabsag kinabuhi o igsuon unsaon ni pagsulbad ug mawad ang tagpaglaom. Ang kamot sa isigataw, ang kaputo, ang pagtuo sa Ginoo atong ligonon. Bisag unsang unos di mabala ka, basta uban tatanan tanang makaya. Basta uban tatanan tanang makaya. Kaya na. Wa ka mag-inusara sa paglawmog sa gugma, magtabangan ay opera pataas. Muhayag ang kangit-ngit, pinaagi sa Ginoo. Ikaw o ako, Matthew 25 verse 40. kita ang milagro. Karon ang panahon para sa pagtinabangayog, hinaot kaning kantaha makatambal og gamay sa imuhang kaguulog, makahatag og paglaom sa mas kalayong kanunay gadukot dili mapalong og tulong magdilaab makaingon kag lamparilya ayog hunong sa pagsiga mintras naay gasolina walay lunop mo guba sa imong dugan og kalag hinundami nga sa kangit-ngit ang suga mas madayag. Ang kamot sa isigataw o kaputon, ang pagtuo sa Ginoo atong ligonon. Bisag kung sa unos di mabala ka, basta uban tatanan tanan makaya. Basta uban tatanan tanan makaya. Kaya na. Sa kalisod mo nagwan ay ugma, kung ang kaugma hindi makita, kuyog tatanan siya ang dalan sa ligla. Wa ka mag-inusara sa paglaumog sa gugma, magtabangan ayog pira pataas. Muhayag ang kangit-ngit, pinaagi sa Ginoo. Ikaw o ako, kita ang milagro. Wa ka mag-inusara sa paglaumog sa gugma, magtabangan ayog pira pataas. Kanunay magsiga, kanunay maghayag, way makaguba sa imong kalag. Kanunay magsiga, kanunay maghayag, yangot sa taas na akay matawag. Kita ang milagro. Makinusara sa paglaumog sa gugma, magtabangan ayog pira